Dili na ba? Ayun, nilang lang. Ikaw lang ba? Para makatawag ko na ba? Mars, Mars, ikaw si kanang, pre, kanang, ayun lang sa ako, pre, kay kanang, nag-retired, pre. Ay, sus! Mukhaon gyapon ka na, dinuguan. Ikaw lang sa una, sunod lang ako. Sunod lang ko, Mars. Aron makapaway, sa hindi pa man siya. Kanilang. Ako? Nawa, si Mari lang. Ay, ikaw lang. Iwa lang ko, Ayaw na, Mars. Ganun lang. Iwa lang ko, Mars. Ganun lang. Ikaw sunod ha. Ikaw, Mari. Oh. Kabiyasan na yung mga bana ka. Mukha ko maghapon dugo. Ayaw lang dili yung ko, Mars. Dinuguan dili yung ko, Mars. Ano, bahala na lang yun, Uroy, Mars. Na, tanawa na. Unsa geros imsay, sumagulata na yung mga Mars. Kalamita ka na, pre. Mauni wild. Wala, pre. Nag-isi na dyan, pre. Paitan. Salamat kay Gidoaw. Dito na yung mic. Pero pa sunod, Mars. Say my name. Mars. Bahala ka lang ka nila. Umahin na kayo. Say my name. Mars, kita na. Imsay. Oh, my name. Say my name. Ha? Si my name. Fuck heart. Si my name. Say my name. Ha? So sakit. Agwanta. Ayaw ko, Mars. Mars, na lang si Imsay. Mars, namuuna lang ko, Mars, ha? Ayaw lang, Mars. Di makayawan. Hindi ko anak, Mars. What na si Imsay, Mars? Mars. Muang bana, Mars. Ganang magkamadayit, Mars. Adili. Mars. Mars. Dali, Mars. Naunsa ko dito ka, Mars. Namura namin ako sa Maria Labo. Pwede mo ba na dyan? Saan nag-isi? Ang gulo ni Kuya, Mars. Oy. Okay na. Nag-isi? Yes. Babis, ang bana ko. Pwede mag-walda. Pag-anay mong bana akong bra. Nag-isi. Naputol. Sorry to sa sudya, sa. Amor atong tilisan. Mars. Uy. Mars. Unya na, Mars. Hindi na mag-maniwang, Mars. Maniwang na mo, anak. Parehas ako. Maunsa mo ka, pre. Uy, gipalabanan. Masali mo, pre. Mauli si Chisa. Di ay nga. Ikayo ko yun. Mars. Di, wala pa man ako palabi eh. Wala na yung palabi eh. Awa ko, Chisa. Murag kuwang na lang ni. Kuwan, nagluya, nagmaayo. Ay, kung matugay ka, lagbad ako ulo ah. Kaya na lahat na. Ako niyang pranisa. Ay, kanang unya na, pre. Ba kanang Busod ka. maluoy sa intawang Busod ka, kanila. Mars. Akong bra, dadaan niya, Mars. Ay, dili. O, dili pa ka? Ikaw, makaya na, dali na balik na ta. Ayaw na, Mars. Mamatay na magulpan ni pre. Paway sa... Di man na. Ay, Mars, dako. Kaya bawa ka? Mars. Mo pahuway ra tag manluwa. Mars. Oy, nagisi. Man na. Managpahuway. Love. Mo pahuway ra magmangluwa. Ayo, Mars. Dako aso ginoo ko. Kung may bawaan pala matuwa kung kuyog ni mo. Mga unsa jud ka dako, Mars. Oo. Wala. Ay, anak. Wala, ay too, ana. Ay too. Ay, oo nga. Robin at listed. Diba? Love. Paway sa love. Uy, paway sa Mars, palasala. manguli na lang ta, Mars. Ay, dili, papahuway sa na diha kay ikaw na po. Ay, dili ko. Dili ko. Yung Mars, dili ko. Kasi dali to magpahilot, ma. Ako, okay, sakit na kayo kong kalawasan. Oh, pahilot mo ka. Hindi na madala, boy. Magpahilot siya, ma'am, kay tanawang na anak, bunog kayo. Sige, ma'am, ato na sugdan, ma'am, kina para ba ko'y client po dito, ma'am. Sige, Dili. Manghilot din eh. Oh, love. Onya na, inaghuman pahilot, ha? Ano naman, love? Sakit na kayo kong lawas. Ana, nakaiku. Ano sa mga ka? Oh, di man ni musod kiri lang. Lang sa, di ako sa hilot nimo. Oh. Dili ko, sir. Ma'am, sige. Manghilot ra ko, ma'am, oy. O ganun di, ako sa hilot nimo for now. Ma'am, nakaw na ko. Ma'am, Okay. Nung nawala yung ate, masan niya akong bana. kana, dubli na akong bayad. Yung bana pating pagka. Biya jud ko. Murag botakan. Ano, grabiha naman karon day. Oh, Kaon ka yung bana ay murag botakan. Ay, sa ba? Yung bana ba ay panagkot. manguli dataday. Ito numigis ako eh. Ayo, muli ba ko biya ba? Kung siyang kuri. Dili sa ko kay tanawa yung balay mo ra nagabukagod sam. Wala, natangtal lang atang barkada magkatan niyo. Kumari magtamo eh. Nagkungtan di ay ba? Nagkungtan di. Ayaw lang, kaya naman aron na paminawag ko yung bana na unsa na yung bana. Boring mo ka sa nabihan. Ano ka nang babay ba? Boring. Di pa inom siguro na, nag-inom siguro nagrobos. Robos. Sa betul robos. O sa to, robutin na yun. Gawas na. Anak ako di mo anak problema na kay hilot. Ako na sa hilutan niya. Okay na. Ko sa entaw. Ay, palikura na. Palikura to sa. Palingkura entaw na, palingkura. Ako na, akong lupa.
Wala maghilot, tinutag kay ang bisong may kuptan niya, lubot. Lubot man yung bisong. Ay, Mars, tana lagi. Ato na may, Mars, kadili lagi. ato na medyo sa uyo. Ikaw na malang wala. Unya na, Hala, hala Mars, Ay, dili ko. Ano na?